Maayong adlaw mga bata, anian na pud kita aron magtuon kung unsa ang pungway o panghulagway or sa English, adjective. Ako di ay si Teacher Jessa. Ang pungway or adjectives mao kini ang mga pulong nga naghulagway sa pungan ug pulingan. Gipaila niini ang gidaghanon, gidakon, porma, kolor o klase. Pananglitan, ang rabbit, gamay ug puti. Ang gamay ug puti mao na siya ang pungway nga naghulagway sa rabbit. Ang iring kay ito. So ang ito mao na siya ang pungway nga naghulagway sa iring. Uban pang pananglitan.